Dir. Uy. Uy, gapli na biya. Hello mga kasuwid, welcome back sa ating channel. Kumusta man mga kasuwid? Karon may gabi na tuntalan so. Karon nada yung isa ko. Gibi tayo may og birthday sa among pinakasukod diri sa Cebu City. So, nada yung meron doon. Ano lang kuya na mo ang among pamilya mga kasuwid. Kahinis yung tingog uy. Among mga kuan. Ako lagi na ang gaimbitar na mo. Wala diri. Mo nga para na mo ulaw kay mga kasuwid ba kay. Kana bitong lain dito kay kanang ang gaimbitar nimo wala unya. Naabot mi diri nga wala siya. Wala murag ulaw lang gyud kay mga kasuwid. Aron tanaw na. Yang asawa. Tanaw na ko tanaw na tong ano ko kung wife o akong anak kung unsay porma nila. Tanaw na to. So kanang gapungko diha. Hala. Kanang gapungko diha mga kasuwid mao na nga akong asawa mga kasuwid. So ato nang duulon ron. Init paglakaw mga kasuwid. Eh. Isulat kan dulon. Tao. Tanawa ang porma sa mga sulit. Murag dili mahimutang. Kana nakablo ba kanang ka-jacket mga kasulit. Murag dili mahimutang ba. Mura itong posting yung book. Iya ra jud yung gusto mga kasulit nga. Maari diri ba. Hilaw kay kinatawa ano kasuwid. Ulaw kayo ba? No. Oh, dahil ni makasuwid do. Kani makasuwid. Kani nga video ko. Kani nga makasuwid. Dili ko ani mo. Tawana makasuwid no. Ay. Ani lang ni pat ang nakahuman ani eskwela makasuwid. Puro maestra pag-ibot. Semestra. Bisag-bisag kayo panginabuti nakahuman eskwela. Gisam ni mo ni? Mga duha ni apelyido ani makasuwid. Nauni, tatay duha ang apelyido. Puro ang iya mga anak mga kasuwid. Puro pasado sa maestra. Diri sa Cebu City. Usa ka kubihan. Pagkaamahan mga kasuwid. Hino taas ang ilang edad mga kasuwid minyo pero nakahuman din sila. Nang bilit kaya ko ng tayo. Salamat taon. Oh. So, tatay duwa mga kasuwid. Naani ra ni. Awa. Salamat kay Taya sa pagpasag. Iyam gud mi giambitaron sa birthday sa iyang anak. Mausa na pod. Suod niya akong isuod uyab sa iyang anak. Salamat yun. Pero dito din ang bago. Oh, salamat kayo nung sa Ang area gagihatag ako sa Ginoo. Wa ako sa ibaw dito pa ko. Karon dito na ibabaw ka pwede ka kasuri di. Iya mong isalig ang kagayonan na ako'y pakuaning area kamintingan. grabe ang blessing sa lahat ng Kaya ang breaking oh, yabot. Wa ako nagdahon. oh, basta maning kamo din kasuyo Oh. basta bas Ginoo. Ang Ginoo may pastada gud. Pero tinakainis tatay ron mga kasuyo gidaganan ga suporta niya. Ginoo na kay ba? Salamat kayo mga. Salamat sa kuan. Karon mga kasuyo. Salamat Mao ni sa tanan. oh. Super mga kasuyo. Mao ni ang among pinaka gusto diri mga suwid. Ang nilatang manok. So see you in my next vlog. Bye bye.